Pan iti pwesto tayo. Sumurutak to lang, tatang. At dala ngamin napatag nga inaramid ko. Kasta ka day. Wan, tatang. Malangarawd. Tainton malam. Sumurutak ijay. Tain nakitaan dagiti sumangpet anatang ita nga ilako tayo inton bigat. Sige nga rod, tatang. Ayabam ti may sa nga adem no awan ti importante nga ramiden na. Ta sumurot mat iji pwestaw. Isupay ti may tulong na. Kakaiso na Sabado ita ket awan klase da. Wan, tatang. Anak ko, naibayag kay ti balaya. Wan nga rod, nanang. Nagluto akpay lang aming itibalon tayo. Kasta ka day. Imbaglakit din ata ada ni Ronel at imulong kanyak itay. Anya? Imay mananday dyan tao? Wan anak, umay nakakumakano kitaan. Imbaga kamaladaw ka nga umay dito'y pwesto. Imbagak matkan ko nga awan mauray na kanya. Ngam, umay pay lagi to. Anak, nupay di mo kayat na dyan tao. Di mo pakpakitaan iti saan anasayaat. Di mo supsupladaan tama diti kasta. Dagulit mat namin. Apay nga minadi mo kayat. Padagkita kit na singput mo. Gwapo pa'y. Hay, basta jak kursonada day dyan tao, nanang. Kendamag ko ket napintas ti trabaho na. Ta engineer ka no da dya tao. Uray pay, basta jak kayo. Ala, adakan ka day ta anak ko. Sika ti masiknan. Kat di ka mabali na pilitan no di mo kayat. Ti importante, kita ti lalaki ngagbalinto nga asawam. Ta ajay kumamot makuna responsable. Ta narigat ti may lawlawan. Imbag kada kayo ang hilina, tamay ibusan tila ko yung anatan. Aywan, Lori. Kas makitang man. Da kami. Ado pa'y lang ti masapon nga i-dispose mi. Kasta ka di? Matumal ti panaglako mi ita. No maminsan, maibos matadagos. Ay na talaga akasta, Lori. Sana bale, tadamat dagiti gundaw nga agswerte tayo. Wan magkit di ah. Uy, hay, tayo matgwapo nga admirer mo ti umay dito eh. Ha? Wan nga paiso. O sige, panawan kan. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Ay, saan, Lori? Di ka pumanaw. Tapno adda kadwak asumango kan kwa na. Anya? Hello, naimbag ang malamyo. Kastamat. Umay ka dito eh. Dito kang agtugaw. Agya manak. Oh, Angelina. Agsaw ka matin ah. Ada bisitam. Wan gayam, Lori. Ni Ronel. Ronel. Ni Lori. Best friend ko. Pakaragsakak ti panakamamukin ka. Lori. Kasta akmat. May mayat saan no pumanaw ha? Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Sa Lori, dito ka lang. Okay. Angelina, mabalin ka ni nga awisin ka nga dinner? Ha? Ado pa'y taramida. Ay, saan ka di? Agpampambar lang tigayam ko. Lori. No, kayat mo Lori, di sumurot ka, tapno may mayat. Isurot na klakit di? Why not? Sige matan Angelina, pat ka na ko. Sige man lang. Tapno di mo ko na, Ronel. Sana bali, tadamat ni Lori akaduhatan. Agya manak. Hoy, babae. Api ka di mo kayat ni Ronel. Kat madlaw ko mat anasimpot kan, gwapo pa eh. Gwapo no gwapo. Ngamjak nga rod type. Saan mo atay? Wano, pampanunutan pa ila ni Jerome, aking gaita. Diyaka mo. Or-orayag pa ila ti pa nagsubli ni Jerome. Ay na, friend. Bye-bye amon da dya, Jerome. Tamanipod na kabroad, di na kamatin inawagan. Wano sinuratan. Wano, nag-email man la kuma. Isa pa nagkunakat nalipatan na kan. At da sabalin anobya na. Isa pa nawan matan. Tap naman kita kay ti sabali. Sukatamon. Diyaka mo, Lori. Ay-ayatag pa ilang ni Jerome. Ay na. Napintas ka. Kat ado ti agrayo kan ka. Iso abay-bay amon day jay a Jerome. Nasyak ti si ka.
Aklunak tayo si Ronel. Sige ka, ang mga nagbabawi ka. No di na kan sarungkaran ni Ronel. Pudmamatkat iti ko na ni Lori. Awanan ti communication mo kay ni Jerome. Apay pala pagtaktakak ngagpayso iti panawan. Isa na saysaya at sangagpayso no itanam kon iti lipat day dyan, Jerome. Tano talaga napatagakan ko na. Nagparik na kumamat. Kinumustanak man la kuma. Impakaamo na kumamat ti kasasaad na. Isa na saysaya at alipate kon. Anak, agreeing ka ditan, tamasapa tayo ama panitipwisto. Umuna kayo, nanang. Sumaruno akton. Ay di kagbayag-bayag Tapno da kadwak nga agisim pa kadagiti lako tayo anat nateng. Ado, ti marami di jay. O, nanang. Ayun na yun ti anak ko. Nagladaw man siguro na naturog di rabi Iso na ladaw mo ta nagriing. Nay, apay. Di pa yung nakaring ni Angelina. Nakariingan ang maudi ka no. Sumarunon to kanulaangan. Malang arod. Umunatan iti pwesto tayaw. Narigat na maladaw tayo amin na mapanijay. Tadi tayo makado iti mapaglakwan o agladaw-ladaw tayaw. Mala. Intan, bakit? Apay ka di ka mo umangan umagi ko. Imbagak matasar din na kung taawan mauray mo kanya. Uray pa'y kastati ko namin. Sa anak natin ng sardeng. Amok adumteng to tigong daway ang maamiris mo nga dagayang pasit ko dita puso. Ay, makaamu ka. Ket, sapala ko di nakpawilan nga umaylat ka diti pwestoyo. Kuno, iti palayo, tapno makita ka lang, Angelina. Basta, makaamu ka itibiyag mo. Hoy, babae ka. Amon, mas asya na ka ni Ronel ni Manansin. Ay na, hindi mo kaasyan. Imbagak matungkan kwa na asar dengan nakon. Ngam di matdungdungan. Nasyak ti Armon na, sang bata ka dagos. Tapno mo, crush ko ni Ronel, anya. Nagwapo, kung nasingpat ko naman. Ha? Ngam si kamat ngaman ti kursunada na. Ngam nasyak kumati ayatan na. Saanan amarigatan. Lori. Asino nga taday ito? Yung number na. Hello? Hello, Angelina. Kumustahan? Ha? Jerome? Uwan. Isak na ron. Ulat mo, nalipatan ako. Yak nalipatan ti boses mo. Okay, Akmat. No pa'y nalipatan na kon. Ta italaan nagparik na ka kanya. Di ka nalipatan. Pasensya ka lang na. Tadi ka man nanawawagan na ko, ma. Itian niya aga po. Mabalan ka rin agkita ta. At no makapagsalita ta na imbag. Sige. Ibagam lang ti lugar, tasarakin ka. Lading ita ka? No di ka idikinong kontak. Aklo na ka na daan iti sabali ang nobya. Iti pagilya na napanak. Kastagayan. Ang hindi ka nalipatan. Isong ita ta nagsubliak iti pagilyan tayo. Sabay ko nga. Maklo na pala nobyong. Tsaka mo, Jerome. Ikanak kumaitigundawan ang mga dal iti amin. Ikanak iti panawan ang makapagdesisyon. Sige, Angelina. Amam Ronel, simmang patisigod akaayan ayat ni Angelina. Kasta ka di? Uwan, ngam ibagakan ka. Di ka mapukawan iti namnama. Amok, matiktikaw lang ni Angelina ita. Ngam, kasalong no agsinnoblyan da. Basta, di ka paabak iti dayja, Jerome. Sikat ikayat ka para iti kayam ko. Ada isingasing ko nga ramidam. Tapno mapanagnagan ta, no talaga nga awan panagayat ni Angelina ken ka. Kasano, Lori? Kasano? Ladingitag, Jerome. Yung nakapagdesisyon akon. Diakon makisinubyan kan ka. Taawanan ti panagayat ko kan ka. Anya? At ano talaga napatagakan ka? Inawagan nakman la kuma. Kinumusta? Kandi na kumainsukat. Iso akaawatan asaan ka nagbalin anapudlo kanya.
Saan ka ang mapagtalkan? No, kasta. Di ka nakisinublian ka ni Jerome? Wan, Lori. Nasayaat mo. Kasayaatan day tangay naramid mo. Awanan ti panagayat ko kan ko na. Jack mat kayat day a Jerome para kan ka. Saan mat gayam ang mapagtalkan? Lori, ni Ronel, di mo ka din nakasarsarita? Apay adi mo tan umay dito yung pwesto. Wano ije balay. Saan ka di anak na paniti balayo? Saan nga, Rod? Iso ang maikawa tadi mo tan nagpakpakita. Kaya't asawan day ta, adda pa nangilalam kan kwa na. Lori, itala ang mariknak ang napatagayam kanyak ni Ronel. Daytan day kunada. Ano nagpukawan ti may sa abanag, samon tumarik na, ana patagmat gayam. Wan nga, Rod. Naamiris ko ang napatagayam ni Ronel kanyak. No pay Jack inkas kaso itinabayag at tiyempo. Saan ang naumuma amang sarsarong kar kanyak? Ngam, apay adi mo ta nagpakpakita kanyak. Ang mga numakumikom iti trabaho na. Iso asaan nga imimay. Orayam ti isa sarungkar na. Kat no umay. Sungbata mon. Tapno awan ton ti pagbabaw yan. No kasta, damag-damagan na ken ka? Wan, isong agpakita kan. Umanayin ti makabulan at di mo pa nagpakpakita ken kwa na. Agayatin kan ka. Well, Lori, agpakita akon ken kwa na. Tatalaga akailiw kong tigayam mo. Amok ka? Ket agyaman ang unay ken ka, ha? Sikat tinakatulong kanyak. Awan anyaman na. Effective di naramid ta. Sika ngamin ti kayat ko para itigayam ko. Tamo, naragsak to tigayam ko. No sika ti pakiasawaan na. Ngamin, mapagtalkan ka. Responsable ka. Agyaman ak, Lori. Mangnamnama ka. Agingat si bibiyagak, ipatag ko tigayam mo. Ronel! Inarakop na kadagos. Angelina, kayat ka di asagon na ita. Kayat na kon? Akailiw nak? Sorry, Jack nalapdan tirik nak. Umunag ta pa ya. Sige, sumra ka. Apay ang nagbayag adinak sinarungkaran. Kunak no di kan umay. Inaramid ko tikas jay. Tapno mapanik ni kak, no talaga adinak kayat. Ngam kailiw nak mo't gaya. Kayat asawa na ita, nga ay ayatin nak. Wanan, aklunan kan. Tadya kun mailibak tirik na kan ka. Ayaman ak Angelina. Tanauray kumutla tinasamit awan mo. Bisa nawayak nga ro din ang mga rakop kan ka, ha? Tanay kailiw ka matunayan. Angelina, ayayat